karong panahon na may gala ka ng iro, murag sakop na as pamilya. Sa pagkakaroon doon ay mga dog lovers mahigala na ato mga kaigsuunan nga grabe yun nakapangga sa iro daw sakop sa pamilya pa kung anong pamagalin ng iro mahigala kanay uban nga mga amo matug mga kaigalaan din ha pamagalin na mo ila pa man idog ng ilang mga iro kasama nga nistor ang uban labi na kanang mga pets gyud ba kuan ba kanang mga dagkong iro nga mga pet kanang mga golden retriever or kanang mga kuan labrador na mga pet nila kanang mga gagmayng iro kasagaran mga pets magina ato naman to mga dagkong iro mahigala mga guard dogs sad kanang mga guard dogs mga loyal po na sa tag-iya mga butan po na mga irua sa tag-iya pero lain mga kaigalaan nga tao di siyempre masuko sa mga sukit tigpaminaw but kini mga pets grabe kay na ka friendly kayo pareha ko na nang nagdako lang lawas ng mga golden retriever o kanang mga labrador pero grabe man kay na ka friendly gyud no mo na nga kini ni ang kanang labi pa kanang mga gagmay mga iro sad sa gagmay mga iro ang ako na hibaw-an mahigala medyo kanang mo kuan gyud mo aw-agir maayo kini mga minipin mo na mga mo kuan gyud pero kanang mga ubang mga iro mga cute kaayo mga sukitig paminaw masakitan ka magtan-aw kay sagad ini mahigalas pagkakaron ra ba indekin daw gihimo ng sakop sa pamilya kanang iro napagani usahay mahigala nga kanang pagkaon sa iro mas mahal pa gani sa pagkaon sa tao ng uban kaduni mo clinic mahigala murag gyud kag naadto clinic nga nagdagbata Motong ingon sa kasama nga Attorney Buin Alguno nagdasa sa iro dito sa clinic day murag isang nilinya dito nga nagdaag bata. Doon naman mahigalay mga doctors mga veterinarians no nga mao mahigalay nagatiman ining iro kana gani mahigalang ipatupin nimo ng iro mga sukit paminaw mahal pas tupis tao. Murag ang driver ini yan ang gituyo o butang tala na ratol ba ka diha di ba ka mao mo maniobra sa iyang sakyanan kay imbes ni atlas na unta siya pagabantin niya naligsan gyapon yang iro pero usa man ni siyang tawhana posible nga ratol ni atlas siya ngano man ning kuana pero igak man guna iro dai kabantay man ganana ay iro nga ni iagak nakuwangan niya ni glubag ning kuana maahon ni mga sukit paminaw kaluoy in taon mahigala naligsan kini sa maong SUV. Sus, berting nga kabandira in taon mahigala sa iyang iyang mga tiil. Standby to balikan karon nga toton humalamang pipila ka mga pahinumdom. Tak na alas 9:03 na. Straight to the point. Shout out ni Tisay dito mahigala sa US kay kanunay naminaw nato nya ingon sa bida ako pa nang iro nang ipaligsan por bida may paligsan ko sa nang driver. Bitaw ka na mga iro mahigala na sakop na sa pamilya oy kanang uban mahigala mo na ingon tisay nga kaning iyang iro gani kuno inday ken naapa kay hotdog for dogs hard boiled egg kada kaon oy naapa schedule mahigala mo adto sa dentist para cleaning. Maguni mahigalay ka ng toothbrush bitaw sa iro. Kana si Mikey, suito ka si Mikey ikaw po inday RB. Inday Ken, pulos ba na mga dog lovers inday Marisa. Ikaw Mart, na dog lover ba ka Mart? Na kay iro Mart? Basta kini si inday RB, inday Ken, kini si Kuan, mga grabe ni sa Kuan inana ni mga higala ka mga mapinanggaon og mga iro, mga sukin tigpaminaw porbi. Muna nga lisod kayo. Shout out sab ni Gaspar Salang og Vikilo Salang dito sa Texas, USA. Naghantay mga listeners sa may higala dito sa gawa sa nasod. Nya kanunay nagsunod sa tuntulumanon ubay-ubay ni sila mga higala. Tinod bitaw kay kining iro. Nag-text pa nako si Kuanay. Edwin Cañete. Sir Edgans, good morning nimo Sir Edgans. Ingon sa si Board Glenn Suko nagpatupi sa 60 pesos ray bayad pero ang ilang iro gipatupihan 2,000. Inana ka pinangga may higala. Tinul bitaw mga higala kining iro mahigala pinangga kay ni maron kuan. Stilan mga higala. May buntag nimo ni Shil Dacalos tingalig mo shift kag panupi sa iro na lang Shil. Mas mahal man yung tupi sa iro gani kung mas tupi sa tao.
Kaya kita lang katawa mahigala pero bida subong pamalandungon ning maong hitabo mga sukid tig paminaw nga kwan. Imagine ko na magtan-aw mahigala ang tag-iya ana o bisag katong dili tag-iya katong mga dog lovers mga kaigalaan masikitan gyud. Kay kining iro us pagkakaron lahi na niro no. Kwan gyud do na mahigalay schedules dentist, do na mahigalay muadto sa doktor, napay mga tambal na sila mahigal mga vitamins mahal mga kaigalaan ha. O ang grooming karon sa iro 800 to 1,000 day no? O ang magpag-grooming ka? Kana magong iro mahigala imo mga pets bitaw diha kana mga gagmay mga iro mga labihan ka mga cute kayo o kato mga dagko mahigala kana go mga labrador o kana mga golden retrievers day. O kana gang kwan matay mura gyud tao day no? Nya adunay kabuot ba? Say malingaw sa ka magtan-aw mahigala usay pag kanang mga golden retrievers o mga itoy pa na siya mga higala papi pa malingaw masagid ka. Ang iya pon og wa pay buot ng golden retrievers malingaw kasi ang kaway buot. Hindi ka na say buot malingaw gyapon ka. Natalo ng gagi katawa mga sukid tig paminaw kay subo man pamalandungon nga dunay naligsang iro. Atong ipa-check ani ang kuan ani, ang iyang plate number ining maong SUV para makuanta ni. Kay ka lisod kaayo mahigala ning sitwasyon na in town mga kagalaan. Na iya maninggi paligsan perting kisi-kisi in town sa iro mga kagalaan oy kaluoy sa in town mga higala ha. Kinini ang hasta ganing mag-grooming sa iro 800 to 1,000 napay mga maghinguko pa din ng iro day. Kuwang nga lang manicure ani di ay maohon. Manicure pedicure. Napabagani mahigalay sa patusan ang iro. Kani mga pets mahigala iro og iring. Kana mga kundo ang ilang ipang butang na kasagaran mga kundo mga iring. Kay di man mo saba mga higala ng iring. Kining iro ang uban nga mga kundo dawat sila iro kanang gagmay. Ang uban sa mo dawat na dagko. Kini mga malls na to karon na usab naman gyud kay kanang mga malls mahigala mo kuan naman sa mga iro. Pero bantayan na gyud ninyo kanang mga iro sad nga mga kuan nay mga iro mahigala nga ang iyang dugo guard dog dili na mayo nga imong dadon sa mga mall day. Kana mga inana sa pananako lang ha pero kato mga pets lang okay ra na. Kani mga hotels mga kaigalaan na may mga hotels nga modawat sa mga mga resorts dawat sa iro pero tan-aw nila ang unsa man ang imong iro dako gamay kay kung gagmay nga iro okay ra sila pero kato mga dagko na may mga guest nga mga hadlok sad no mo nang dili dawato ng mga dagkong iro pero og ibutang tag mga golden retrievers lang o kana mga labrador og sweeto go ka dawato na nila kay ang uban magud mga kaigalaan kuan magud na no nang dili sad basta-basta nga kuan ba so mo ni mahigala naay hotel sa bitaw Attorney Jan Kaguladan do nay hotel sa iro. Kana kung mobiyahe ka maluoy ka sa imong iro nga imong ibilin labi na karon og kananaang do na kay helper pananglitan ibilin nimong iro do nay mo atiman niya bisag wa ka diha usahay ka namang tibok pamilya mang lakaw dadoon namang helpers igdaan na ang iro luoy masakay dunay labi na mo adto kag hotel nga di mo pasakag iro naman in fairness po nila naman na may kwan na may mga hotels ito mga dagkong hotels dili magpadag iro kay mahadlok po naman mga guest kay kanago mga lisod sa kay magda kag German Shepherd kag mga German Shepherd mga Doberman kana mga kuan mga guard dog man labi pa ka ng mga Rottweilers. Pero mo dalang ka golden retrievers okay ra golden retriever kana mga labrador ang problema hadlok gyapon guest kay kanang kadako ang golden retriever mo kay makuyawan kanang labrador dako kayo bisag di na mamaak tungos kadako hadlok sigud tao mo na nga dili kasagaran dili pada nya doon na po ilakaw nimo nga di ka kadag-iro ang uban ni dadon ko nila day may uban lakaw ni ka ibutang og hotel oy doon na may hotel sa iro. Good morning nimo diha Attorney Janre Abidla. Katawa lang ni Attorney Janre Matod pang Attorney Janre ang 3K bayad sa 3K iro tupihan mao ni appearance fee nato. Good morning nimo na pre tinuod gyud pre Ida tagbaw patag tuon pre Nya napoy pit cemetery dubihan ni karon day. Nanagi kuan. Doon ako nakakita ko katong iyang iro nga namatay. Iyag yung gibutang gihayaan yun niyag tarong mga higala. Say mahikatawa man lang tayo ni mga higala pero saon ta man maona man na karong panahon na nga kuan.
dito ko ngari ka sa mga community nga kuan manghigala inana ka pinanggang iro pero doon sa among baryo noon dili kay inana iro kay muna na magkaunahon sa natong tao eh. Katong igo-igo ra mo kahimtang muna magka nga og kana magkasakit-sakit ang tao mahigala unahon sa nato mas pinangga pa mang iro os tao. Atong uban kasagaran nga kanang kuan at least sa kabita-bitaha na sa dog kahimtang sa kinabuhi. Kaya kinigong iro mahigala imo ning buhion iniguli na mos balay kitiw-kitiw ang ikog murag malipay man sa kanistor ha. Mawa imong stress ba uli nimo na kitiw-kitiw ang ikog ana. Kay kining tao sa usahay imong kuno motoy na nakasulti ko dai kining tao usay gihatagan nimo tanan usahay nigo kuan nimo libakon pa ka. Kining iro may galay imong buhion loyal gyud nimo nang iro mo na magkatawa lang sa ta mga kagalaan. Tinuod yun no? Doon na yung mga higalay kung nahimong sakop sa pamilya. So kung imo nang paligsan, imo nang tuyuog paligis, medyo lisod na mga sukitig paminaw ha. Dili maayo na mga kagalaan. So ipasusi tanay ang kwan, ipakita taning ang plate number para masusi na sa LTO mga sukitig paminaw.